Kampanya batok sa dengue gihingusgan sa Lapu-Lapu City. Ilabi na nga nagsugod na usab ang ting-uwan. Siluan meron dina sa report. Gikan Enero hangtod Mayo karong tuiga, mitala og 226 ka mga kaso sa dengue ang Lapu-Lapu City. Ikatulo ang Lapu-Lapu City sa mga highly urbanized cities, lukop rehiyon nga may labing taas nga mga kaso sa dengue. Samtang ikapito sila sa mga dapit sa rehiyon 7. Hinuon, matod sa Lapu-Lapu City Health Office, way ni usa ni ini ang nakalas. Ug kay nagsugod na usab ang tingwan, gipanglantawan sa City Health Office nga musaka na usab ang mga kaso sa dengue. Ug isip pagbukas sa Dengue Awareness Month, usa ka caravan ang gihimo sa taga Lapu-Lapu City Health Office aron sa subling pagpahinumdom sa mga upunganon sa kanunay pagpanglimpyo sa palibot ug siguruong way mga dapit sa panimay ang mamahimong kapuy-an sa mga lamok. Importante kaayo ang pagpanlimpyo at the same time mo practice sa 5S. What if naakas ka na mga strain nga kusog ka tanan, isog nga strain? Di ba? Naman na dengue hemorrhagic fever, bleeding, di ba? Effusion, mo na yung mga common nga mga side effects. Or kana mag-dengue shock syndrome, kuyaw kay na siya nga stage or grade. So ang ato lang ani is ato gyud i-implement, sige tag-remind para mo decrease ang atong dengue. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang usa sa mga dapit sa barangay Basak. Gawas nga kanunay mag-una ang barangay sa labing daghang kaso sa dengue, ubay-ubay usab sa mga dapit ni ini ang kanunay bahaan. Naabtan namo nga nagpadayon ang pagtrabaho sa flood mitigating structure sa May George Campus Road. Samtang gipasakaan usab ang school ground sa Basak Elementary School nga kanunay sanapan sa tubig matag higayon nga mobunok ang uwan. Og gipamutangan kini og dugang drainage. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.